MN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jeric. Oh, nabilin ba yung cellphone? Nanghid ko kadit ni. Upauli ko sa bahay aron makuha ko akong cellphone. Ay, abli magdining bahay. Yung press Carla? Jerry, babe? Naa ka? Oo, nibalik ko kay nabilin ako cellphone. Nananghid ako sa trabahoan nga mupauli ko kadiyot. Ikaw niya apply ka? Pwede ka matrabaho? Ayo. Oh, doon na kayo i-expect nga bisita? Wa man. Ay, husto. Basin parcel ni nako. Ako nang gawson. Sige, kayo pangitaon sa akong cellphone. Asam to na ako nabutang eh. Surprise busy eh. Oh, Carla? Kinsa na? Besh, wala ka magsulti mo. Anita sa amo. Surprise, di ba? Kung sabihan ikaw, nila surprise. Babe. Ah. Si Jopay di ay ang akong amigang bayot. Jopay, si Jeric, akong uyab. Hi, Jeric. Ay. Nagkakita na ba ta? Actually, wa pa. First time sa nila ko nga. Ano sa inyo? Babe, pasensya na ha. Iman ani ginis Jopay, hilig kayo surprises. Mawa. Okay na, babe. So, unsa man? Biyaan na lang tamo din ha? Mubalik na ko sa baho. Sige, babe. Amping. Salamat, babe. Kapuyas akong lawas eh. Ganahan kay massage ti ka? Sure. Okay na magkani mo. Nga nang dili good. Sige, babe. Ganahan ko na. Para makatug sa kong tarong. Babe, kisa na yung mga chat. Bahin sa work, babe. Pwede ba niya, anak? Patug na, kayo sa nang oras mo. Replyan na lang ko ni class, babe. Nan matug na ko. Okay, sige. Nak, wa pa mo'y planong magpakasal ni Carla? Taod-taod naman mong nag-ipon. Actually, mao gini akong gitiguman karon. Kay gusto no ko nga doon nagibasbas sa Ginoo nga mong pagpuyo ni Carla. Maayo hinoon nga nakahuna-huna ka, anak. Kay kun buo to nahunaon, dili ba gid unta ko uyon, anak nga, nagpuyo mo. Unya, wa pa mo makasal. Sa balaod sa Ginoo, dako ka ng sa. Naibaw ko, ma. Ay, kabala ka, ma. Sa labing madaling panahon. Panuhon na nako ang akong pagpakasal ni Carla. Magpakasal na ta? Oh, babe. Taod-taod na sadang nagpuyo. Kasal malay kuwang na to. Huwag karon kay doon na naman ko'y igong tinigong. Andam na kong pakaslan ka sa labing daling panahon. Jeric. Gusto mo kang magpakasal na ko? Yes. Of course. Gusto ka ayo. Kung mao na, planuhon na ito ginahinay nga ito kasal. Wow, engaged na ka, pre. Oo, pre Mark.
Naginahinay na mi andam sa mga kinahanglanon. O early next year, mo mo plano nga magpakasal. Mo ba, pre? Hmm. Wow, congratulations. Salamat, pre. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Milagro mga Please try dugay your call nauli si Carla, ha? Unya, di ba yun makontak ang iyong cellphone? Kanina ra ko sig panawag niya. Asam ka ni siya. Magpahibaw magidundan ni siya kung unsay iyang mga nakaw, kung dugay ba siyang mauli. Okay ra ka siya. Babe. Jeric. Babe, katuong di ko. Ganun karamdaman ka? Sorry, lubat kaayo ko. Wa ko makapahibaw ni mo nga ma-overtime ko. Nabalak ka kung magkain ka. Kung naunsa na ka. Hindi mo ka maguntak. Sorry kung gipabala ka, tika. Nikaon na ka? Oo, nakaw. Ikaw? Manasad. Sige na, dali na. Bali na sa tong kwarto. Sige. Hi, Jeric. Oh, Huwag kita magkakita Hi. pa sa gabi, Ida. Nga naman. Nagkita man mi si mong fiancé dito sa bar. Timing kaayo nga padong na mi uli. Nakita ganina ko si Mark. At time pa, diin man di ka ato nga, wa mo ko makakita ni mo. Unsa si Mark o si Carla nagkuyog? Ako lagi. Oh, kadiyot. Sa imong itsura ron sa imong nahibawan, ayaw kong ingna nga. Wa ka to'y kayo na. Uwa. Hala, wa ko mahibaw. Asa si Mark? Tulo naman kaadlaw nga. Wa na siya mo report sa iyong trabaho. Unsa? Sultihi ko tinuod. Tinuod ba nga nagkuyog mong Mark sa usa ka bar sa miaging gabi? Mao ba ning higayon na nga niingon ka na ako nga nag-overtime ka? Jeric. Carla, unsa man na aning ni Mark, ha? Sultihi ko. Jeric, paminawa na. Please, sultihi dayon ko. Sorry. Oh. Sorry. So, nagbinuang kita ka ko, ha? Kanusa lang. Dugay na ba? Maglima ng kabuuan. Inuuko, Carla. Sorry, wala ko tuyo. Unsa? Maglima na kabuwan, unya mo ingong tuwa ni mo tuyo, ah? Unya sa akong amigo ba yun? Natinta lang ko. Mga hayop mo! Jeric, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ato ko sa ila. Oh, Jeric, please. Ayaw. Mark! Mark! Oh. Hayop ka! Salbahes ka na ko! Gusto na. Amigo kay taon nga giunay ko ni mo! Pre, pasilo ako. Pasilo ako. Siya pasilo ah! Ha? Jeric, gusto na. Gusto na, please. Gusto na. Unsa? Ipadayon paghihapon ninyo ang inyong kasal, bisag nasakpan na nimo siya. Mahal ka na ko sa Carla, ma.
Og nisaad siya na ako nga di na nim hitabo og pag-usab. Wa ko makasabot sa angay na kong bation. Human sa tanan nimong nabuhat para niya, pero nakaako paghihapon sa pagbinuang diha nimo. Ma, Anak, dili ko musupak sa imong gusto mahitabo. Pero una-una nagmaayo imong desisyon. Dili ko gusto nga magmahay ka. Ate man once maminyo na ka, maglisod na ka o gawas. ma. Ginoo ko. At aki ko sign kung angay ba kong magpadayon sa mong kasal ni Carla. Maluoy ka. Oh, ang kauban ako sa trabaho. Nag-send nga picture. Oh. Si Carla? Tepa. Kining kauban niya sa picture. Katom ning bayot nga niyanhi ka usa sa bay. Nga mo di ni bayot tanawon din sa pictures nga gisend. Oh. Ayaw ko ginana. Nagpabayot-bayot ng di siya ato. Nakigstorya lang ko niya tungod kay gusto na akong undangon ang tanan na mo. Carla, sa ato pa. Dili lang kay ang akong amigo ang imong gikarelasyon. Kung dili, doon na pagwilain. O ang nakapait, kay imo paging gipatuo nga bayot siya. Nga amigong bayot ni mo, katong lagiha. Jake, sorry. Kapihan mong matangas babae, no, Carla? Unsab de kang klasihas pagkababay. Jake, sorry. Promise, dili na ni mausab. Magtarong na ko. Isaad na ko. Ipadayon na to tong kasal, please. Wa na'y kasal nga mahitabo. Tungod kay karon na yun, undangon na ni nato ang tanan. Jake! Isang dalangin, wag sanang ipagkait. Magtagpuan na ang hanap na pangarap. Grabe ang kasakit nga gihimo sa kong ex na ako. Daga na unta kay kong plano para na mong duha, pero iya lang kong gibuang. Dili kay usa ka lalaki kundi duha gyud. Karon nag-focus na gihapon ko sa pag-move on. Kay bisag magduha na katuig. Grabe gihapon ang epekto niini. Hinungdan nga maglisod nako paghatag sa kong pagsalig sa lain. Dili na nakutob. Daghang salamat, RMM.